maupay nga aga, adi kita yana para i-discuss ngan ipakita an amon health teaching plan nga nahimo mahitungod sa usa ka pasyente nga 60 years old or size 50 nga lalaki nga may siya kanan history sa hypertension ngan gusto niya magkaada sa impormasyon mahitungod sining hypertension ngan an mga butang na kailangan niya iwasan para diri maghataas ang iya dugo, blood pressure. So actually may 5 katawo apil na ko ngadto na magdi-discuss ngan magpapakita sa imo sa mga impormasyon nga gusto nimo mahibaran. So ang pinakauna is ako. So ako ni di-discuss sa imo or isisaring sa imo ang definition or ang ibig sabihin san blood pressure, san high blood pressure, san low blood pressure, ngayon sa normal blood pressure. So si Devemore naman, iya itutugdo sa imo ang mga kategorya sa mga pagkaon na pwede magpahitaas sa imo blood pressure. Si Kathleen Rivera naman, iya itutugdo sa imo ang mga natural nga mga pamaagi para mapababa ang imo dugo. So ibig sabihin di mo kailangan mag-take san kanan imo maintenance or mga over-the-counter drugs na pwede sa imo ihatag or i-refer. So natural na talaga siya na waray involvement sa mga outside nga mga factors. So like healthy lifestyle, mga sugad. Ang sunod naman kay si Sofia Rosales. So iya i-discuss sa imo or itutugdo sa imo ang mga sintomas sa hypertension. Ngan iton mga malalaan na mga sintomas nga kailangan mo na gud talaga magpa-refer. Kailangan mo na gud talaga sa medical assistance or bulig sa imo doktor. Or kailangan mo na talaga kumadto sa iyo hospital. Then ang pinakaorhi naman is ang kay Desiree Zachary. So ang iya naman itutugdo sa imo ang mga risk factor na kung naman nagkaada kasi to na hypertension. So, ani ba kasi tayo na mga factor is pwede pa ma-value or pwede pa nimo mapa-improve. Like, kung halimbawa, an imo ka ng lifestyle la. So, halimbawa, diri ka mahilig mag-exercise or mahilig ka sa mga matambok na mga pagkaon. So, usa ito na factor na pwede nimo mabag-o. So, amo ni di-discuss ni Desiree Zachary. So, yan na, magtitikang na kita sa aton health teaching plan. Opay nga agatay, ako ngayon si Sandra Laynodam. So yan na, ato ni istoryahan ang mahitungod sa blood pressure. So an presyon sa imo dugo. So maaraman kita diba na an aton lawas talaga is damo ang dugo. Ngan ini nga dugo, importante talaga ini siya para sa aton lawas. So ang blood pressure, ang presyon sa imo dugo, amoy ni siya ang flow sa dugo sa imo artery. Ang dugo mainly is made up siya sa nutrients ngan sin mga oxygen. So di ba ang nutrients an aton ginkakaon na mga pagkaon. So ang body ginko-convert ini siya pakadto sa nutrients kay para mahatag sa aton cells ngan sa other nga mga parts sa aton body ito nga nutrients para maka-function pag upayan aton lawas. So in short tay, importante talaga ang presyon sa aton dugo para sa aton cells ngan organs like an aton heart, di ba? An aton puso. Kung halimbawa, diri makakadto ang blood sa aton heart. So di ba mag-stop siya. So yan na, ato naman ang istoryahan ang tulo ka klase sa blood pressure. Ang pinakauna, normal blood pressure, and high blood pressure, ngayon ang low blood pressure or ang mababa ang dugo. So, di ba, bati ka man, basta nagpapabiti ka, so may dasan duha ka group sa number, ngayon sisaring sa imo. Di ba, kung halimbawa, 120/80. So, amo ito, ang duha ka group nga number. Ang pinakauna is, amo itong systolic, ang 120. Ang ikaduha naman, amo itong diastolic, ang 80. So, yan na, ano man ang paano man natin masisiring nga normal ang imo blood pressure? So, ang pinaka-normal nga blood pressure is mas hamubo siya kaysa sa 120/80. So, for example, 119/79. So, di ba? Normal siya. So, ang low blood pressure naman is mas mababa siya kaysa 90/60. Pero, ang blood pressure, iba-iba siya sa kada group sa tao. So, for example,
sa imo nga senior citizen ka, tas may history ka pa sa hypertension. So, may da ka ng definite nga number para sa imo nga blood pressure nga usahay mag-uukor gud talaga nga although there siya normal nga blood pressure but still possibility siya na mag-occur sa imo. But when that happens, kung mahinabo ito, ayo pagpanik. So, usahay ang imo blood pressure or ang presyon sa imo dugo, ma-increase siya na mahimo siya 129/79.5. So, kung mahinabo nga nito, so ayo la pagpanik. So tay, because nga hypertensive man ka, naadjud tay mga foods, condiments o beverages nga need nato i-lessen ang intake or as much as possible nga ato jud na ni siya iwasan. Because naay mga foods o beverages nga makatrigger nga mukalit og taas ang imong BP. And kini nga sudden change nga motaas ang imong BP, pwede ka maka-feel og kanang maglipong ang imuhang ulo or kanang makaperwisyo jud siya sa imuhang pang-adlaw-adlaw nga mga buluhaton. So, for example, dapat jud nato iwasan kining fried foods and fast foods. Kasi kini silang duha naa silag mga fats ug salt nga dili jud pwede nga daghan ang intake because maka-apekto ni siya sa kalit nga pag-strike og taas nga BP. Dapat pud nato iwasan kaning mga canned, processed food or frozen foods kasi sila daghan jud sila mga artificial fats. Kasi ni jud sila og longer shelf life. So dili jud ni siya maayo nga intake for hypertensive patients. Dapat pud nato nga i-avoid kanang nga beverages is alcohol, soda, and caffeine. Because too much intake of those beverages, maka-narrow sila sa imuhang blood vessels which make it difficult for the heart to pump blood throughout the body via blood vessels. So, as much as possible, ato jud ni siya iwasan kaning mga food, beverages, and condiments, sauces, or whatsoever para dili jud ni siya maka-apekto sa atong pang adlaw-adlaw nga mga buluhaton o dili kalit nga mag-atake ang atong high blood pressure. Karon po, akong i-demonstrate ang example sa aerobic exercises. Ang usa nini mao ang walking or ang paglakaw-lakaw. Ang benefit sa walking is it improves cardiovascular and pulmonary fitnesses, whereas it also improves management of conditions such as hypertension, high cholesterol, muscular pain, and diabetes. Ang duration sa walking for most adult is you should try at least 150 minutes or 2.5 hours a week of moderate intensity activity. Ang push-up usa ka example sa resistance exercises. Push-up is a tried and true movements which works your arms, back, chest, and core. Ang duration sa push-up test is over 2 minutes. But, pwede siya, ang maximum niya is 30 seconds. Ang squat po ay usapod ka example sa resistance exercises. Ang squat is a powerhouse movement that strengthens sa ato ang core, apil na sa dang atong entire lower body. Ang duration sa squat is you have to complete it for 2 rounds at 30 seconds each. Ang stretching, usa siya ka example sa flexibility exercises. Ug karon akong ipakita ang mga ways on how to execute stretching.
Stretching keeps the muscles flexible, strong, and healthy, and we need that flexibility to maintain a range of motion in the joints. Ang stretching is effective sa pag-increase sa atong ROM. Ang duration niya is 10 to 30 seconds is sufficient na siya for increasing flexibility. Naging sakit sa ulo or headache. Ang hypertension mahimong-himungdan kanimo nga adunay sakit sa ulo o kini nga matang nga sakit sa ulo na senyas sa usa ka hemorrhage. Nahitabo kini kung ang imong presyon sa dugo mahimong taas nga peligro. Ang usa ka sakit sa ulo sa hypertension kasagaran mahitabo sa duha ka kilid sa imong ulo ug kasagaran kini labi ka grabe sa bisan unsang kalihukan. Kanunay, kini adunay usa ka kalidad nga pulso. Sa panahon sa usa ka crisis nga hypertensive, ang pressure sa cranium mulihok imong sa usa ka sangputanan sa imong presyon sa dugo nga kalit lang nitubo hangtod sa critical nga level. Ang sangputanan nga sakit sa ulo gibati dili sama sa bisan unsang lahi nga sakit nga migraine or sakit sa ulo. Ang naandan niya pagtambal sa sakit sa ulo sama sa aspirin, dili epektibo aron maibsan ang kasakit. Sunod dinhi ang lubong nga ginhawa or shortness of breath. Sa loob sa mga sudlanan nga nagdugtong sa atong kasing-kasing ug sa baga, ang kakulang sa ginhawa usa ka nahibal-an nga timailhan sa kahimtang. Tungod kay ang tuong nga bahin sa atong kasing-kasing, adunay problema sa pagduso sa pag-agos sa dugo latag sa atong baga. Dili kini maabot sa wala nga bahin sa kasing-kasing ug sa atong lawas. Nagbutang kini palabihan sa tuong nga bahin sa kasing-kasing nga wala gigamit sa pagdusog batok sa ataas nga pressure. Ang pasyente nga adunay hypertension, nagbabag o nakitid ang mga ugat sa ilang baga. Nosebleed. Ang nosebleed or ang hypertension mahimo usab ng cause sa nosebleed kung hypertension nga hinungdan sa dugang nga peligro sa mga nosebleed, nagpabilin nga usa nga kahinisgutan sa debate. Bisan kung ang hypertension wala ang hibal-an nga direktang hinungdan sa nosebleed, tingali nga mahimo kining hinungdan sa mga ugat sa dugo sa imong ilong nga labi ka dili madaot sa madugangan ang pagdugo nga panahon. Sumala sa American Heart Association, ang hypertension dili hinungdan sa nosebleed gawas kung adunay kay taas nga presyon sa dugo nga gitawag nga hypertensive crisis. Sakit sa dughan or chest pain. Ang taas na presyon sa dugo makadaot sa imong mga ugat pinaagi sa paghimo niini nga dili kaayo pagkamaunat-unat nga makapamunos sa pag-agos sa dugo ug oxygen sa imong kasing-kasing ug magpasamot sa sakit sa kasing-kasing. Dugang pa, ang pagkaunhod sa pag-agos sa dugo sa kasing-kasing mahimong hinungdan sa chest pain or sakit sa dughan. May buntag sir, ako daay si Desir Sakari o sa estudyante sa Biliran Province State University ug karon atong pagahisgutan ang mga risgo nga hinungdan mahitungod sa hypertension. So una, ang sobra nga gibug-aton o sobra nga katambok. Kung labi ka kagibug-aton, labi ka kadaghang agos sa dugo nga kinahanglan nimo aron makahatag og oxygen ug mga nutrisyon sa imuhang mga tisyo. Samtang ang kadaghan sa dugo nga nagpaagay sa imong mga ugat sa dugo nagdugang. Ingon usab ang pagtaas sa pressure sa sulod sa imong mga ugat. Pangkaduha, daghang asin or sodium sa imong pagdayet. Ang sobra nga sodium sa imong pagdayet mahimong hinungdan sa pagpadayon sa likido sa imong lawas ug hinungdan usab sa pagpugong sa mga ugat sa imong lawas. Parehas ang hinungdan sa pagtaas sa presyon sa imuhang dugo. Hilabihan kagamay nga potassium sa imuhang pagdayet. Ang potassium makatabang kini sa pagbalansi sa gidaghanon sa sodium sa imuhang selula. Ang potassium hinungdan sa pagpahulay
sa mga hamis nga selula sa kalamnan sa imong mga ugat nga makapakunhod sa presyon sa imuhang dugo. Pangkaupat, ang dili aktibo sa pisikal nga mga aktibidades. Ang pag-ehersisyo nagdugang kini sa pag-agos sa dugo pinaagi sa tanan nga mga ugat sa lawas nga mosangpot sa paggawas sa natural nga mga hormone ug mga cytosine nga makapahayahay sa mga ugat sa dugo nga magpaubos sa presyon sa dugo. Ang kulang sa pisikal nga kahilihukan nagdugang usab sa peligro sa sobra nga gibug-aton. Panglima, ang pag-inom og daghang mga alkohol. Ang pagbaton labaw sa duha ka mga ilimnon matag adlaw mahimong hinungdan sa hypertension o high blood. Tingali pinaagi sa pag-aktibo sa imong adrenergic nerve system nga hinungdan sa paghuot sa imong mga ugat sa dugo ug dungan nga pagdugang sa pag-agos sa dugo ug rate sa kasing-kasing. Pangunom, ang kapitos. Ang taas nga level sa tensyon mahimong musangpot sa usa ka temporaryo apan dramatiko pagtaas sa presyon sa imuhang dugo. Kung gisulayan nimo pag-relax pinaagi sa pagkaon og labi, paggamit sa tabako o pag-inom og alkohol, mahimo ka lang magpalala sa mga problema sa alta presyon. Ang mga pamaagi sa pagpahulay, pagpamalandong, epektibo ka na nga makapaubos sa imuhang presyon sa dugo. Ang pito, mao ang non-steroidal anti-inflammatory drugs or ginatawag kini og NSAIDs. Ang ibuprofen or Advil, Motrin og ibuprofen mahimong hinungdan sa labi ka grabe nga kasamtangan nga hypertension o pagpalambo sa bag-ong taas nga presyon sa imuhang dugo. Mahimo usab kini sa hinungdan sa kadaot sa kidney, pagsamot sa pagkapakyas sa kasing-kasing ug bisan atake sa kasing-kasing o stroke. Ang ibuprofen usa kini ka membro sa klase sa mga tambal nga ginatawag nga NSAIDs. Pangwalo, ang piho nga mga laygay nga kondisyon. Ang piho nga mga legal nga kondisyon lakip ang diabetes, sakit sa kidney o sleep apnea. Mahimo usab nga dugangan ang imong peligro nga adunay taas nga presyon sa imuhang dugo. So, naay pangutana diri sir, unsa pa ang ubang mga hinungdan nga nagdugang sa imong peligro alang sa taas nga presyon sa imuhang dugo? So, mao kini ang uban nga mga hinungdan sa pagtaas sa imuhang presyon, sir. Ang mga miyembro sa pamilya nagbahin-bahin sa mga genes, pamatasan, estilo sa kinabuhi ug mga palibot nga makahimog maka-impluwensya sa kahimsog sa kahimsog o sa peligro sa sakit. Ang taas nga presyon sa dugo mahimong mudugang sa usa ka pamilya. So mao ni siya sir ang mga hinungdan, ang uban nga hinungdan sa pagtaas nga sa imuhang presyon. Mao kini ang mga genetics o kasaysayan sa imuhang pamilya. Kung ang miyembro sa usa ka pamilya nakapasa sa mga kinaiyagikan sa usa ka henerasyon ngadto sa lain pinaagi sa mga genes, kana nga proseso gitawag nga kabilin. Ang mga genes mahimong adunay papel sa taas nga presyon sa dugo, sakit sa kasing-kasing ug uban pa nga adunay kalabutan nga mga kondisyon. Bisan pa lagmit usab nga ang mga tawo nga adunay kaagi sa pamilya nga adunay taas nga presyon sa dugo, adunay pareho nga mga palibot ug uban pang mga potensyal nga hinungdan nga nagdugang sa ilahang peligro. Ang peligro alang sa taas nga presyon sa dugo mahimong budaghan labi pa kung ang heredity nahiusa sa dili maayo nga mga kapilian sa estilo sa kinabuhi. Sama sa pagpanigarilyo o pagkaon nga dili himsog nga pag-diet. Ang kasaysayan sa kahimsog sa pamilya usa ka na ka-record nga mga sakit o kahimtang sa kahimsog nga naangkon sa mga tao sa imong pamilya. So ang kasaysayan sa kahimsog sa pamilya usa ka magamit
nga gamit alang sa pagsabot sa imong mga peligro sa kahimsog o pagpugong sa sakit aron matabangan ang mga tawo nga makolekta og maorganisar ang kasayuran sa ilang kaagi sa pamilya. So aduna pay mga uban nga mga kinaiya. Una, ang parehas nga mga lalaki sa ug babaye adunay taas nga presyon sa dugo. Ang pila pa nga mga kinaiyahan nga dili nimo mapugnan sama sa imuhang edad, lahi o etniko, mahimong makaapekto sa imong peligro alang sa taas nga presyon sa imuhang dugo. Panahon tungod kay ang imong presyon sa dugo kanunay nga motaas sa imuhang pagtigom. Ang imong peligro alang sa taas nga presyon sa dugo nagdugang sa edad. Mga 9 or 10 ka mga Amerikano nga adunay taas nga presyon sa dugo alang dugo sa ilahang kinabuhi. Sagso ang mga kababayen-an hapit sama sa mga lalaki nga makahimo og taas nga presyon sa dugo sa pipilas ka mga punto sa ilang kinabuhi. Ang lahi o etniko, ang mga itom nga mga tawo kanunay magpatubo sa taas nga presyon sa dugo kaysa sa mga puti. Mga kapareha sa mga Hispaniko, Asyano, mga isla sa Pasipiko, mga American, Indian o mga lumad nga Alaska. Kung itandi sa mga puti nga tawo, ang mga itom nga tawo nakamugna usab og taas nga presyon sa dugo sa sayo nga kinabuhi.